Hello guys, welcome to my channel. So ana gito karon manginas ta. So iri nag helmet. Okay kayo day. Punan ng balde. Tunok, wala naman po. Welcome to my guys. Uy, awati. Sige. Bibi Jia. Ari agi. Matay, ang biskwit. Ambil ang biskwit. I-give ni ate. Ay, ikaon mo na niya. Sama na sinilas. Ay, bili ng sinilas. Ay, sinilas kaya na ikuan. Manginas ka be? Ha? Asa ka manginas? Okay guys, maulig pangin na sana. Di pa man hunas. Pero okay na. Kumbate para makasudan. Kamari ka day. So mo niya mong kuha. Balik kay wa gi ni uwan. Buhay ko yung isda. Sabi ka nagkuhan. Libre ng sudan. Mukuan ba dito na? Di mo kamao. Asa kamao. Ay, wali problema magsudan basta hunas. Wali problema magsudan. Redigil na. Why, problema magsudan basta hunas lang. Hindi makita. Nakikita ko. Ano na po siya. Normal yung tukad sa sabaw. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Ikaw na sa Patay kita da. Ano to? Dia. Wah, kan si Pido pa ron. Oh, Jod. Ano, hindi ko kaon. Kan si Ha? Ay, kaya pa kay Haggard. Yung Haggard, at tanaw na lamisa. Masudan. Asod at kinasa. 1, 2, 3, tanaw. Ayan. Saan to? Sige. Dito, uy, gutom. Gutom na.